Dili mubuos sa 40 ka mga panimalay ang naugdaw sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Grabe urot gid oh. Ani ang sitwasyon sa Zone 3 Max Soniel Street, Barangay Carmen. Human miulbo ang dakong sunog kaganinang kadlawon. Tungod sa kapaspas sa panghitabo, sagad sa mga residente walay nasalbang gamit. Kapin kun kulang 40 ka mga balay ang naugdaw sa sunog. Human sa panghitabo, tataw ang danyo sa sunog sa maong compound. Kanya-kanya na lamang ang mga residente og pagkuha og mapuslan pang mga kaptangan. Wala may nasalbang gamit, mapasalamaton gihapon ang mga residente nga walay kinabuhing nakalas. Sa panawagan ako sa atong balag gamay lang, sulbad lang among problema. Balag amo lang matukod lang gamay among masulob sa first sa among pagkaon. Nga naman rin kalayo na istungod. Di bakod ko yung kalayo naman dahil pag naog na mo, inay kayo mong lakaw kay may bata kong baba na pa akong asawa buros. Inay lakaw. Pag abot na mo dire, ang kalayo amo nang katagbuon. Ang tuwalya na ginamong kong giana sa kong naong kay gabi kainit man. Gibana-bana ang 83 ka mga banay ang gituhuang apektado sa sunog nga mitala og kapin kun kulang 12 million pesos ang danyos. Sa investigasyon sa BFP nagsugod kuno ang kalayo sa panimalay ni Roger Cabañeros alas 12:06 sa kadlawon. Duha kuno ka lalaki nga nakita sa mga residente ang posibleng may kalabutan sa insidente. Parayon pang investigasyon sa BFP. Mostly made of light material, so mga constructed ang mga dugay na pud nga panahon, so maingon nato nga kuan na gid kayo kanang sunugable na gid kayo siya nga mga ang materialis kung makasugod og ignite, maingon nato nga dali gid siya nga mudah ko ang kalayo. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.